Makabungog ang mga syagit sa supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga bring PRRD home, dili lang sa Pilipinas, sa mga nasudusab sama sa Japan, Europa, uban pang lugar sa Asya. Susamang panawagan ang ilang gisinggit ug makita kini sa mga post sa ilang mga supporters. So kaniadtong Marso 11, hangtod karong mga takna, padayon pang nagrally dungan sa pagsinggit nga papaulion na si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Samtang nagsyagit ang katawhan nga may barog kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte, nagpabilin gini didto si ang selda sa The Hague, Netherlands. Kinsa ba di ay ang mga personalidad nga napasakahan og kaso sa International Criminal Court? Among gisubay ang listahan sa mga nakusahan ug nakasuhan sa ICC ug mao kini ang among mga nakita. Sagad sa mga gikasuhan, gikan sa mga nasud nga dunay kasaysayan sa pakigbisog, batok sa isado ug sa mga tawo nga nakig-away sa ngalan sa demokrasya. Sama sa the Democratic Republic of Congo, Uganda, Darfur sa Sudan, Central African Republic, Kenya, Libya, Mali, Central African Republic 2, Georgia, Burundi, Bangladesh, Myanmar, Afghanistan, Palestine, Venezuela, Ukraine ug Pilipinas. Sagad sa mga kaso nga ilang giatubang genocide, war crimes, aggression, contempt of court ug sama sa kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, crimes against humanity. Si Duterte ang ika-70 nga leader nga misulod sa Savonian Facility didto sa The Hague, Netherlands. Sa 70 ka ana sa prisuhan, 30 ang padayong gipangita. 35 ang nag-atubang karon sa korte. Usa ang pre-trial ug mao kini si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Upat ang on trial. 34 sa 70 ang nahumana. 3 ang nagserbisyo sa ilang sentensya, 7 ang nahumana og serbisyo, 4 ang gipagawa sa korte, 7 ang na-dismiss. 4 ka kaso ang na-withdraw. Apan, siyam ang namatay. Una pa man mahuman ang pagbista sa ilang kaso. Kini gilangkoman ni Mohamed Dave nga giakusahan og war crimes ug crimes against humanity. Namatay kini niadtong Hulyo 13, 2024. Ug ang kaso gihunong lang niadtong Pebrero 26, 2025. Namatay usab niadtong 2022 sa sulod sa ICC detention cell si Maxine Mocom ug lain pang 7 ka mga akusado. Kagahapon, nagpahibalo na ang kampo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga ilang gikuha ang usa ka ilado ug accredited nga ICC lawyer nga si Nicholas Kaufman, usa ka British-Israeli national. Si Kaufman usa ka veteranong abogado sa international nga komunidad. Si Kaufman adunay daghang kasinatuan sa international nga balaod nga nanalipod sa high profile nga mga kaso ug mga krimen sa gubat ug mga paglapas sa tawhanong katungod. Ang iyang mga gibantog nga kliyente nga anaa o nahumana og serbisyo sa ICC gilangkuban nilang Jean-Pierre Bemba, kanhing Congolese Vice President, gikonbikto sa ICC alang sa krimen sa gubat sa wala pa siya maabsuelto sa apila. Si Aisha Gaddafi, anak nga babay sa leader sa Libya nga si Muammar Gaddafi, nga nangayo og legal nga aksyon batok sa NATO alang sa paglutos sa iyang pamilya. Si Maxime Mocom Gakawa, usa ka leader sa milisya sa Central African Republic. Samtang nagpaabot sa iyang trial, atong sutaon ang selda sa ICC. Para sa daghang tao, ang ideya nga prisuhan naghulagway sa huot nga selda, pothaw nga rehas ug grabing mga kahimpang. Ug matsambahan, perting bahua ug perting inita. Ang detention facility sa ICC nga nahimutang sa Dutch Prison Complex sa Scheveningen naglihok ubos sa giya sa rules of detention nga naghatag sa gibug-aton sa physical ug emotional nga katungod sa matag pinireso samtang muagi sa mga husay. Sa website sa ICC, lahi ang atong makita. Sa imong unang pagtanaw sa imahe sa gawas sa prisuhan, susama kini sa usa ka high-end nga European boarding house nga kompleto og pribadong kwarto, modernong mga pasilidad ug dunay mga lugar nga kalingawan. Sa ICC, dili ngit-ngit ang ilang selda. Dili susama din sa atong nasod, naghuot ang prisuhan ug makita sa atong mga prisuhan nga mga pinireso. Murag mga giluklok nga sardinas nga naghuot sulod sa lata. Bisan nindot ang prisuhan sa ICC, alang sa mga naghulat sa ilang bista, murag kini impyerno kay sagad sa mga kaso nga anaa sa selda sa ICC, naglambigit sa kaso sa tawhanong katungod, genocide ug kaso nga dunay kalambigitan sa gyera. Ang matag selda dunay maayo nga katre, dunay library, dunay computer, dunay recreational facility ug dunay espasyo aron makapahulay ang anaa didto sa sulod. Ang ICC dunay hospital alang sa iyang mga preso.
Sulod sa ICC detention facility, makalihok ang ilang mga preso. Subay niini ang mga unit nag-implementar og mga komprehensibong programa nga gidisenyo sa pag-istruktura sa matag adlaw nga schedule sa matag pinireso. Aron pagsiguro nga sila andam alang sa ilang mga depensa sa ilang pagtaral. Naglakip kini sa pag-access sa presko nga hangin, ehersisyo, medikal nga pag-atiman, occupational therapy, espiritual nga giya, mga pasilidad sa teknolohiya ug pagbansay, mga kalihukan sa paglingaw-lingaw, sports ug bisan pa sa mga satellite TV stations. Ang matag preso gipahimutang usab sa usa ka pribado ug maayo nga ventilasyon nga kwarto nga gidisenyo aron motubag sa mga kinahanglanon sa international nga humanitarian nga mga rekisitos. Ang ilang sala murag kasarangan apan magamit. Kasagaran nga anaa sa ICC, dunay mga edad o mga idarana sama ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Daghan kanila ang nangabot nga adunay gibati sa ilang lawas sama usab sa gireklamo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sakit ang ulo ug daghan nagibati nga mga sakit. Ug sila gihatagan og maayong akses ug komprehensibong suportang medikal nga usa ka mahindunanong aspeto sa ilang pagkabilanggo. Kada buntag abrihan ng ilang selda aron tugutan ang mga pinireso nga makatambong sa mga husay sa korte o musunod sa istruktura sa ilang adlaw-adlaw nga schedule nga naglakip sa isgutanan sa ilang kalihukan. Ang mga programa sa komunal sama sa klase sa pinulungang Ingles o mga serbisyos sa relihiyon ana usab. Dugang pa, ang matag-andan sa pasilidad gigahin sa usa ka oras sa matag adlaw alang sa kalihukan sa ilang lawas. Sa adlaw ang mga pinireso mahimong makadawat og mga bisita og makigtagbo sa ilang mga abogado sa usa ka conjugal room. Inig kaudto, hatagan silang panahon nga makapahulay sa ilang mga kwarto. Sa hapon, ang mga selda giabrihan pag-usab aron hatagan ang mga pinireso og kagawasan sa pagpadayon sa ilang naandan. Mahimo silang mutana og telebisyon, magbasa og magasin ug mogamit og mga computer. Bisan pa nga ang access sa internet hugot nga gidili apan tugutan sila. Pagkagabi ang mga pasilidad magsugod sa usa ka protokol sa pagpanarado. Ang tanang mga pinireso siguraduhon nga anaa sa ilang mga pribadong selda aron makatulog pag-ayo. Bisan pa man dunay kagawasan ang mga pinireso sulod sa ICC detention, nagpabiling walay kagawasan ang mga anaa sa sulod sa selda ug padayong naghandom nga makauli sa ilang nasud. Sa ilang mga panimalay kay matud pa, there's no place like home. Edit Kaduay Newsline Philippines. Stay safe!